Dahil kung naay bata din ako tigulang bayot, which is the evil grandpa bayot. Diba? Unsa man hard? Yes, of course. Hard na diretso ma'am kay na tigulang na siya day, which is sino na ka siya makadagan day, which is no tanawa. Hala best bloat. Hala, oh my gosh. Day bloated kisag tiyan day no dang kighangin, which is mo na ang gas chart. Unsa na ay! Asa man siya galingi day na para bang side to side. Ay, one direction na siya best. One side direction. Diba? Tanawa tas na unsa ni buhok niya tinidor. Unsa man ni da alambre? Na para bang ano yan? Kawid? Chart. Never mind na day kay modagan na ba ng tigulang o pagkaano. Udo. Uy, wait, giango-ango ka ma'am. Pamati ka. Maon na. Basta tigulang ganun din na lagi maglakaw-lakaw kay maligyas ka. Hala best. Oh my gosh, tigulang na siya day pero naka-ultra. Hala best. Uy, over. Wait sa hala. Dako kay kaglawas tay, di ko maka ayun na ginhawat tay, ana katulog. Katulog ha? Ana ha? Adza, labi matulog oy. Adza. Dili po ta makaingog upaw siya no kay naman siya buhok, which is iyang buhok lang kay makontra day mga nasa mga 5. Diba? Na para bang ano siya. Okay. Saan ni day? Saan ni day plema? Char. Over. Saan ni day plema ni day? Saan man ni best? Mura mag na-overdose. Hali, plema jud best, hala. Ew. Char lang. Over. Okay. Ay! Char. Chares. Over ha, over sa yacht. Dagkuha po glisser diri. Yun sa manitay, mura man spaghetti. Spaghetti. Over. Okay. Diba, like is this? Oh, pinakog bangag. Hala, day, unsa ni broccoli ni best. Or mura man ni siya plema, day, na para bang okay, jump. That's gonna be jump. Nangambak tabayot. Okay, dayon. Diri agi. Diba? Perfect. Diba, day, no? Guwapa ka siya, day, no? Guwapa ilamba. Ano na lang. Ala, over. Nayat siya, day. Like, is this Tagalog? Okay. Hoy, ayo pagkuan-kuan dira Liza, ha? Ay, ano na yung pangalan, day? Lezat. Hoy, Lezat, pagtagad, maragwapa. Char, hello, over. Chara to day. Chara to day, ha. Pag una na lang, day, kay, matatakpan yung aking kagandahan. Over, hello, ay, parehara magnawang, day, pero di mo parehag height. Kay taas ka, si Lezat mo bo, which is pandak. Okay, perfect. Love it. Parang tigulang, day, oh. Dami, kigngipon bayot na para bang ilaga. Char. Diba? Very hard, day, siya, day, no? Ay, char. Ala, oh, halo, kamantas. Halo, over. Hala, kamantas. Lain ka siyang batasan, day, which, na over. Akala ko ba hihintayin niya ako na para bang may sariling mundo. Hala, let's say lagi ni ay. Char, focus. Uy, ayaw pagsabay-sabay. Ay! Ang dami ng mga ano ngayon ting mga overdose. Char. Okay, focus ha, focus. Focus tati kay gihagbong rabat pa. Okay? Which is scary kayang ano. Awa ha. Hello, over. Unsa man? Padayon or dili? Unsa siya? So gas. Like, oh my gosh, like dapat ka ano over man ka ti. Oy, ano ikaw na lang mag-una. Murara ba kag ko antukog, Chares. Kinayat siya best, which is na oy mag-careful ko ti kay murag ligyas lagi nilang uy, hala ambisyoso lagi kamayhana ka ay. Epa ka? Char. Okay, dapat alahila siya day. Okay, mag-wait tag ano day para baka ato ta sa last trip dali. Oh, di ba perfect? Love it. Hoy, ambisyoso siya, pabalik na to good. Char, OE. Okay na nata sa ay! Oh my god. Oh, oops. Sino 'yon? Natagakan tagkuan day broccoli na para bang OMG. Okay, since jump. Hala, over sa pag-jump na para bang wala nang talagang paa. Na para bang hindi na talaga tumatakbo ang babae na ito. Okay, T. Focus. Jump. Hala, let's sugas. Charoy. Wait lang, T. Kailangan ko ng
sandiganan. Okay? Char. Hala, day, dili siya mo ambak, day, na overdose, mangguri ni day. Na para bang ayaw niya talagang umiscape. Pagkani, dili mo ambak, undang. Char. Ambak, best. Hala. Isa na lang. Isa na lang, pag dili ganin mo ambak, awa. Malit sugas ko ni ron. Okay, so dapat siya naman yung magkuhan. Okay, di ba? Perfect. Okay. Ano, day, di na lang magdula, day. Uy, kung diri ra man day tataman. Wag na maglaro, ti. Char. Napaning isa manuklod, umura chuk epa. Hoy, pearl ka, day, pero dili ka mo pearl og na mo marka itlog. Chares. Na ulit sugas lagi ni ay. Mauna kay hard man good, abi siguro porque tigula ka magukod, mag hard na dayon. Mauna. Okay. Ambak best, pag dili ka mo ambak ni potlan ta kagliog, day. Chares. Hala. Natsaka na, day, uy. Parang need ko talaga ang focus ngayon, focus. Litsugas pa ning carrots na uy, saan na ni pag-ambak di ay. Kapila na ako gabalik-balik din na para bang kana ha. Okay. Okay. Perfect. Love it. Kana ba? Na. Dayon, halakin sa maning marpel diri. Uy, kahugawan na lang ba dyan ang gapuyo diri? Uy, char. Porque tigulang ang gapuyo magbutang na magmarpel diri na para bang hoy, unsa man ni pangag pa jud na marpel na overdose na jud day. Na over na lang din na para bang wala na talagang hiya ang okay. Ay! Ay! Eksena siya ay. Okay, natulog siya, bes. Natulog ang ala shit. Nakabantay ko siyang mata day murag itlog na gi-boiled tas gihiwa, di ba? Murag itlog. Murag mo siyang itlog og nawang bayot. Okay, which is halach. Awa day murag itlog. Napay buhok sa ilong na para bang aesthetic na talaga siya tignan. Na para bang gina-proud niya na nasa buhok sa ilong. Charas. Hala, ayun na nag-ambak. Murag diri ra jud ko na gi-challenge na dula ti which ay over na para bang okay. Okay, perfect. La uy abnormal lagi ni oy. Senior citizen, charas. You're the only one senior. Okay. Ti hike, okay, hiking. I'm back. Perfect. Perfect. For how many years? For how many years na naka-escape na ko, chares? No? Pila ta ka oras ato day na stranded dira day more than 1 hour pod, no, chares. Nara sa mga 45 minutes like na para bang pinahirapan talaga ako. Literal na hard. Hard talaga. Kinsa may gawa na pun tigulang nga. Uy, na para bang wala na talagang nag-ano nito ti. Ang mga marpil bayot na nasa dalan, iyang mga sinina nastang bahoa. Lami ka siya tulog, ay. Katulog lang dira, day. Matulog ka na, wag ka nang gigising na para bang chares. Lami ka siya tulog dayon na, lami jud kay bubuwag ininit, chares. Okay, next station na ta, day, which is kani diri, murag I feel diri na ko murag sayon na ni siya, day. Kani siya. Diba? Ay! Na para bang lock. Ay! Oh my gosh, na para bang mahirap siya, no? Pero sana naman. Okay, perfect. Love it. Adza, gwapag zipline, best. I love your zipline na para bang. Okay, ano siya? Adjust na to siya gamay. Para makita na to ang kalbaryo. Kung nasaan ba tinatago ang kalbaryo. Di ba, anabi ako niyo sayon na kayo siya, as in, sayon na kayo siya, day. Like, para bang hindi ka mahihirapan. Okay, kung ano to ning plank, which is gamit niya siya para sa mag-make tagdalan using this plank. Okay,
Di ba? Ana ra na siya, day. Kwaon, ambak. Okay. Alam, may pagwa ko ni ambak. Di ba? Bugo kay ang gahimo ani. Chares. Okay, butang ang plank. Which is, ana. Day, layo ra kayo siya, day, tanawa, day. What a nice. Chares. Okay. Ayok ignagnid panig plank diri. Ay, need day siya plank. Chares, and over. Over na talaga kapag mataga ko diri, ti. Okay. Hala, day, same sila tong bata, day, nakatungkuan. Napos sila pa inanaan na effect, o, na para bang factory. Factory man dito, bes. Dili lang sila mamaligya. Adza. Oops, stress. Hala, Ed. Diba, na para bang ano siya. Okay, hunata, day. Perfect, love it. Na para bang ang dali-dali lang talaga. Naana po ni siya, day, o. Naabot na po ni siya diri, day. Okay. Hoy, nga nung naabot naman po ka diri, bayot. Char, nakauna lang siya, day. Okay, magkaunta siyang cookies, best. Dayon. Ay! Yummy! Ay! Na para bang, ay! Wait lang. Wala pa, uy. Na para bang excited na siya. Kumain ng cookies. Char. Yummy! Kan ano nila bayot para mo dako imong ulo. Chares. Okay, which is no pag makaon ka cookies dai kay mag-speed ka bes, okay? Like Alvario. Ay, perfect. Love it. Inani akong ganahan dai kanang like kanang hingkuan ba kanang paspas kay maambak lang na para bang ano. Abnormal lang kay ngano mag-una-una. Like no, ganan ko silang extra speed and diba, like extra jump nila TK. Like na para bang ma-enjoy mo talaga. Na-yacht po siya, best. Abi na kung ako rin na-yacht. Over. Over, ha? Over na talaga. Okay. Paunhanay taday. Ang maulahi bahog kifay. Chares. Ay! Ako dyan na ulahi. Adza, gwapaha, oy. Ang gaon na walay hugas. Sure. Wala siya, day. Yummy! Ning-live siya, day, kaya wala, hindi niya kinaka... Na para bang over sa saya, na para bang excited na lang talaga. Kiday ka na din na, day, kaya ako maglagot din na. Yummy! Pakaon ko na ni mo ron. Piste, oy. Sorry, Lord. Sapot no ko doon. Yummy! Huy! Inhale. Exhale. Pagka ni, dili ni siya mano, ha? Yummy! Nalit so gas.